ug ihatag ko kini kaninyo aron gamiton sa pagpapas sa sala. Sa katapusan, paglabay sa napug-upat ka tuig, dito sa kamingawan ang mga Israelita nga nailan usab sa ngan nga mga Hudiyo, nakasul sa yutang gisaad sa Kanaan. Ang mga lumulupyo sa Kanaan, misalikway kang Jehova nga Diyos, ug nakig-away batok sa Israel. Apan ang Diyos nagpanalipod sa mga Hudiyo, samtang nanimuyo sila sa yuta nga gisaad ngadto kang Abraham ug kang Jacob. Ang Ginoo nag-ordinar sa mga pari nga mo'y magduma sa mga mananap nga ihad ug magngu sa magsimba. Makausa sa usa ka tuig may gipili nga labahong pari nga misud sa usa ka balaang tabil nga nag-uwang sa mga tao ug sa presensya sa Dios. Ang pari magrepresentar sa tibok nasod sa Dios. Sa pagilabay sa daghang katuigan, ang mga Israelita mikorona sa usa ka hari nga ginganlag David. Ang Dios may nagpili. Gitawag siya nga ang taong may kasing-kasing sama sa Dios. Ang Dios nakigsulti sa mga tao pinagi kang David ug sa mga propeta. Sa dihang nagkasa ang Israel, ang Diyos nakigsulting batok sa mga tao, pinaagi sa mga propeta. Ang mga propeta mo'y nagsulti ug may pahimangno sa katawhan. Bisan pa sa napasidaan ang mga Israelita misupak sa Diyos. Ginumilian nila ang kasuguan sa Diyos ug gipamatay ang mga propeta nga misulti batok kanila. Sa katapusan, milabay na ang 8 kagatos ka tuig sa pagrebelde sa mga Israelita. Nailog ang ilang yuta ug nabihag sila sa nasod sa Assyria ug Babylonia. Apan ang Diyos may padayon sa iyang pagpakigsulti pinaagi sa mga propeta. Sa dihang nabihag ang mga Hudiyo, may mga mensahe nga nagtawag sa paghinulsol ug propesiya may tungod sa manluluwas nga may buluwas sa mga makasasang katawan. Si Propeta Mikias nagprofesiya sa tukmang syudad nga mo'y matawhan sa manluluwas ug miasoy sa iyang way katapusang kinaya. Ikaw o Bethlehem Ephrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Juda, anha magagikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, kansang kagikan sukad pagyud sa kakranan. Gipadayag sa Dios nga ang umaabot nga manluluwas magagikan sa kaliwat ni David. Sa sinuwat ni Propeta Malakias miingon nga ang Ginoo nga magpadasyag usa ka pinasahing sinugo nga magpahibaw sa pag-abot sa manluluwas aron magandam ang katawan. Si Zacarias ni profesya, "O katawan sa Jerusalem, muduaw kanimo ang imong hari. Muanhi nga madaugon ug mapainubsanon nga magkabayo sa asno." Si Haring David naghubit kung unsang paagi nga mahibawong daan ug masayran nga usa ka suod niyang higala nga mukaon uban kaniya, muunay sa pagbudhi kaniya. Si Zacarias naghuwat nga ang bilis sa iyang pagbudhi katuan sa kabuok ka plata. Ug pinaagi kang propeta Isaias, ang Ginoo nag-ingon nang umaabot nga manluluwas sakiton, lapdusan ug ang iyang naong ludan. Si David nag-asoy usab sa matang sa iyang kamatayon. Ilansang ang iyang mga kamot ug ang tiil, apan dili kabali ang bukog. Og miingon ang mangluluwas, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ug ang mga nagtanaw kaniya nagkatawa ug nagbugal-bugal sa manluluwas sa pagingon, misalig ka man ka sa Ginoo nga wa ka man tamangi. Si David nag-ingon, akong kabukugan nangalisa, sa dihang giuhaw ako, gyatagan ako nilagsuka. Ug ang mga naglutos sa manluluwas, nagbahin-bahin sa iyang bisdi ug giripahan ang iyang kupo. Si Isaias maingon nga ang mga mingtanaw kaniya nahibong sa diyang nakita nila ang kadaot sa iyang panagway. Ang mga profesiya sa basahon sa Ginoo nagsaysay, may adlaw ra nga kaliwat ni David, ug ang lumulupyo sa Jerusalem magsudong sa manluluwas nga ilang gilansan. Ug kining tanan nahisulat sa kasulatan sa kapid-an ka mga katuigan sa wa pa moabot ang manluluwas. Sa paglabay sa kapituan katuig, nga pagkaulipon ang Ginoo mitugot sa Israel, nga makapauli silang yuta. Gamay lang ang mipauli, apan kadungwa mamauli na ulipon sa ubang mga nason. Human sa 5 kagatos katuig, ang Roma miulipon sa Israel. Duha ka batanong Hudiyo, Jose ug Maria, naglaraw nga magminyo. Silang duha gikan sa rianong kaliwat ni David, apan wa sila mahiusa. Si Maria nagsabak pinagi sa gahom sa Espiritu sa Dios. Unya, kung sa kaanghel mipakita kang Jose, pinaagi sa kadamgo. Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki, ug nganli siyag Jesus, nga magkahulugan manluluwas, kay luwason niya ang iyang katawan sa ilang mga sala. Og kining tanan nahitabo aron matuman ang gingon sa Ginoo, pinaagi sa propeta, ang usa ka babaeng ulay magmabdos ug moanak og lalaki, ug nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios aniya uban kanato.
Si Jose ug Maria kinahanglan nga mopanaw paingon sa lungsod aron pagpalista ug pagbayar buwis. Ug dito sa lungsod si Maria nanganak og panganay nga batang lalaki ug ginganlan nilang Hesus. Ingon sa gitag-an si Jesus nataw dito sa Bethlehem sa kaliwat ni Haring David. Og netong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw aron sa pagatiman silang mga hayop. Ang anghel sa Ginoo mitungha kanila ug nagtanagan sila sa himaya sa Ginoo ug dalisan sila pagayo. Apan miingon ang anghel kaniya, ayaw ka mong kahadlok, kay aniya ako nagdag maayong balita alang sa tanang katawan. Karong gabi una nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Ug mitubo ang bata og nahimong kusgan, napuno siya sa kinaagman, ug ang mga panalangin sa Dios diha kaniya. Mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaagman ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tao. Sa nagpanawigo nag 30 ka tuig si Jesus, may usa ka tawo nga ginganlan og Juan nga nagwali og namunyag ug mingon. Hinulsoli og biyayang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Si Juan mao ang gingon sa mga propeta nga magpahibaw sa pag-abot sa manluluwas. Unya si Jesus nayabot sa suba sa Jordan ug gibunyagan si Juan. Ug sa pagkakita ni Juan nga nagpadung na si Jesus kaniya, "Tanawa, ana ang nating karnero sa Dios nga magwagtang sa salas kalibutan." Ug nabunyagan na si Jesus, mihawa siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niyang Espiritu sa Dios nga mikunsan nga murag sa lampati nga mitugtong kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nagingon, "Kini mao ang pinangga kong anak nga makalipay kanako pagayo." Pagkuman ini si Jesus dito sa kamingawan, sud sa kapatan kadlaw, si Satanas nga milampos ngit pagtintal kang Eva dito sa halaman sa Eden. Misuway usab sa pagtintal kang Jesus, apan wa siya makasa. Sa katapusan si Satanas midakang Jesus sa usa ka taas nga bukid ug gipakita niya ang tanang gingharian sa kalibutan. Ang yawa mingon, "Ihatag ko kanimo kining tanan kung muluhod ka ug mosimba ka nako." Si Jesus mitubag, "Pahawa Satanas. Ang kasulatan nagingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari." Ingon nga si Jesus anak sa Dios, mianhi siya sa kalibutan nga nagpakatao. Gitintal siya sa samang mga pagi sama kanato, nga unta wa siya makahimugsa. Busak kung si Adan napakyas, si Jesus nagmadaugon. Nagpailalang kini nga si Jesus mao gayon ang manluluwas sa katawan, ang karnero nga gipada sa Dios. Si Jesus mipadayag sa daghang pagi nga siya mao ang gisaan nga manluluwas pinagi sa paghimog mga milagro. Sa usa ka kasal didto sa Kana, iyang gihimo ang tubig nga bino. Iyang giayo ang bakol nga nabakol sa 2 ka tuig. Usa ka tawo nga sanlahon nakakita kang Hesus, nihapa sa Ginoo ug mingon, "Sir, kumuot ka makaayo ka kanako." Unya gihikap siya ni Hesus ug gingnan, "Buta kung maayo ka." Diha-diha ang sanla nahanaw. Giayo ni Jesus ang mga mata sa taong buta nga nabuta sukan pa sa iyang pagkabata. Usa ka babae nga may sakit sud na sa 12 ka tuig nga wa maayo sa mananambal, mihikap siya sa sidsid sa kupo ni Jesus. Ug si Jesus milingi ug mingon kaniya, "Anak, ang imong pagsalig nakaayo kanimo, pauli ug malinawon." Kadtong mga nag-antos sa nagkalinlaing balatian gidak kang Jesus ug giayo silang tanan. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinunan ug giingnan sila nga mosunod kaniya. Gihatagan niya sila katungod ug kahumbatok sa mga yawa ug gipada sila sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios ug sa pag-ayo sa may sakit. Ang kabandog ni Jesus miabot sa tanang dapit ug dakong panon sa katawan miduol kaniya aron sa pagpamati ug aron maayo sa ilang mga balatian. May 5,000 ka tawong nagkatipon, nagkinahanglan og makaon. Si Jesus nanalangin sa baon nga isda ug pan sa usa ka batang lalaki. Ang baon midaghan ug may nahibilin pa yung napug duha ka bukag. Apan ang mga tao gusto gayong mapakita si Jesus og dugang pangkamaturan nga gikan siya sa Dios. Mato pa nila, "Alam mo mga katigulangan nga nangaon ug mana dito sa kamingawan, suma gayon sa giingon sa kasulatan." Si Jesus mitubag kanila, "Ang paan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan." Ang mga tao mingon, "Sir, atagi kami kanunay niining maong paan." Si Jesus mitubag kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili kayon gutomon.
Ang mutuo kanako dili gayud uhawon. Si Jesus nagpasidaan nga kinahanglan siya nga mag-anto sa daghang butang ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa mga kadagkuan sa mga pare ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhawon sa katulukadlaw. Daghan sa mga pangu sa reliyon ug sa politika midumili sa mga gitudlo ni Jesus. Apan may usa ka Parisiyo nga ginganlan og Nicodemo, miadto siya kang Jesus sa usa ka gabii nangitas kamaturan. Si Jesus mingon kaniya, gawas kung ang tao mataw pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Si Nicodemo nangutana, Usa man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga kuwang na. Dili niya mahimo ang pagsuot sa tiyang sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab. Si Jesus mipahayag kaniya, ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Si Nicodemo miingon kang Jesus. Usa man pagkahimo nini? Si Jesus nagbadlong kaniya tungod kay nagtudlo siya labot sa relihiyon ug wa siya makasabot sa mga espirituhanong kamaturan. Unya gipahayag ni Jesus ang espirituhanong pagkatao kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanang motuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wa ipada sa Dios ang iyang anak nga sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas nini. Ug kini mao ang silot ang kahayag ni anis kalibutan. Apan gipalabi sa mga tao ang kangit-ngit kaysa kahayag. Kay dautan man ang ilang mga binuhatan. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Hinunuang kaligutgutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan. Sa katapusan, nakasabot og mituo si Nicodemo. Og ngadto sa kababaeng langyaw, si Jesus mingon, sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gyud uhawon. Kay ang tubig nga ihatag ko kaniya mahimong diha kaniya nga usa ka tuburan nga muhatag og buhing tubig. Ang babae mingon, nasayod ako nga moali ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inigapon niya iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus mitubag, ako mao siya nga makigsulti kanimo. Unya gitudloan ni Jesus ang katawan sa pagingon. Ang buot mahimong akong tinun-an kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon ug mosunod kanako. Unsa may makuha sa tao kung maangkon niya ang tibuok bahanis kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi. Pagmatngon, pagbantay kamo og likayin ninyo ang bisan unsang kahakog kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wadiha sa mga butang. Kay hain gani ang inyong bahali at wasab dito ang inyong kasing-kasing. Busa mga Parisiyo ug ang mga kadakuan sa mga pari mitawag og tigom sa labang hukmanan. Usa may tumbuhaton nga kintawanan naghimo magdagang milagro kung patong pasagdan ang tanan mo tuo. O mga ni ang mga Romanon ug kun ubo nila ang templo. Sa kasamtangan si Jesus nanudlo nga may dakong otoridad. Miadto siya sa templo giabog ang tanan nga namalit ug namaligya dito. Nag-ingon ang kasulatan, paganganlan ang akong balay ug balay sa pagampo. Apan gihimo ninyo kining balay sa tulisan. Nagtudlo sa pagingon, kay kini mo ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya, makabaton sa kinabuhing way katapusan, ug banhaon ko sila sa katapusang adlaw. Apan pipila kaninyo wa mutuo. Ug nasayod si Jesus sukad pa sa sinudan, ug sikin sa katong dili mutuo kaniya, ug sikid sa katong nagpudhi kaniya. Busa na bahin ang mga tao tungod kaniya. Daghan sa kadagkuan sa mga Hudiyo mituo kang Jesus, apan tungod sa mga Parisiyo wa sila magpailanini aron di sila palagputon gikan sa sinagoga. Gipalabi nila nga daygon sila sa mga tao kaysa daygon sila sa Dios. Mga kadagkuan sa pari o mga magtutudlo sa balaod misway sa pagpapatay kang Jesus, apan wa sila nahimo tungod kay nadaniman niya ang tibok panon sa katawan. Si Jesus may padayon sa pagpanudo dito sa templo og mingon, ako ang kahayag sa kalibutan. Ang sunod kanako makabaton sa kahayag sa kinabuhi ug di na gyud maglakaw diha sa kangit. Ug mingon siya ngadto sa mituo kaniya. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gyud nga kamo ako mga tinunan. Mahibaw kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyong kagawasan. Kung ang anak maghatag kaninyong kagawasan, mahimo gyud kamo nga mga taong gawasnon. Ako mao ang putahan, ang musud agi kanako maluwas. Ako ang mayong magbalante sa mga karnero nga andam sa